Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, karong adlaw gisaulog ang pista ni San Basilio ug San Gregorio Nacianceno, mga obispo ug doktor sa simbahan. Puparihan ni sila na tao ni sila sa 329 AD, nga nagka-classmate, nagka-amigo, nga nahimong mga pari, nahimong mga obispo. Ang ilasang mga pamilya sa mga santos, produkto ni sila sa mga santos nga mga ginikanan, santos nga mga kakaliwatan. So nagpahinomdom ni sila nato nga ang pamilya tuburan gyud sa mga santos nga mga tao. Nya ang ilang gi-contribute sa simbahan mao ang pagpatin-aw sa atong doktrina nga si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao, ug ila sang gipatin-aw nga ang Dios usa nga adunay tulo ka personas. Tungod niini daghan kay silang nahimong kontra nga mga pari ug mga obispo mismo sa atong simbahan. Hangtod karon naa pa nang gitawag og prinsipyo sa Arianism, kanang philosophy nga si Kristo dili tinuod nga Ginoo. Karon sang adlaw atong hinumduman og iampo ang atong kanhi Santo Papa Emeritus si Pope Benedict XVI nga na matay ni adtong December 31. Ang iya sang kabalaan o ang kalantip sa iyang hunahuna nakakontribute sa pagpatin-aw sa atong pagtuo hangtod karon niining modernong panahon. Atong iampo na mahimo gid siya usab nga malipayon didto sa sabakan sa atong Ginoo nga gialagaran niya dinhi isip pari, isip kardinal ug isip usa sa atong nahimong Santo Papa sa simbahang Katoliko. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga naghatag sa ilang gugma nganhi kanato hangtod karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagtudlo ka sa imong simbahan pinaagi sa mga panig-ingnan ug pagpanudlo ni San Basilio ug ni San Gregorio, itugot na ngamuyo kami nga makakat-on kami sa imong kamatuoran diha sa pagpaubos ug sa kanunay magbansay niini diha sa paghigugma pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan.
Nan kinsaman ang bakakon. Ang bakakon mao kadtong nag-ingon nga si Kristo dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo kay gisalikway man niya ang amahan ug ang anak. Kayang nagsalikway sa anak, nagsalikway usab sa amahan, ug ang midawat sa anak, midawat usab sa amahan. Busa ang pingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog, sukad pa sa sinugdan. Kay kun inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak ug sa amahan. Ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhing walay katapusan. Gisulatan ko kanimo mahitungod ni adtong buot mulimbong kaninyo. Apan gibubuan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu ug samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo. Wala kamo nagkinahanglan ug laing magtutudlo, kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang ug matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa sunda ang itudlo kaninyo sa espiritu ug pabilin kamo diha kang Kristo. Busa mga anak, pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalig ug dili mauwaw nga moatubang kang Kristo sa iya unyang pagbalik. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan. Alang kaniya ang iyang balaan nga bukton. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay sa Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang
kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ang ginunang hatagong kaluwasan, lalay kong siya, lahaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kon kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay nangutana sila, si Elias ka ba? Dili. Mitubag siya, ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila, dili. Mitubag siya. Og sila miingon, nansultihi kami kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo mahitungod sa imong kaugalingon? Si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan, hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Kinsa ang gisulti ni Propeta Isaías. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw dili mao ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Moabot siya sunod kanako, apan ako dili takos bisag gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo didto sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nag-ingon si San Juan nga ebanghelista, dili si Juan Bautista. Kaya kining niya sa atong ebanghelyo, si Juan Bautista man eh. Diri sa unang pagbasa, si Juan nga ebanghelista, nga mo'y gasuwat sa aning atong ebanghelyo, nag-ingon siya, kinsa man ang bakakon. Ang bakakon kuno, kadtong nag-ingon nga si Jesus, dili mao ang Kristo. Kaning Kristo manggod ang meaning ani anointed or Messiah. Unya si Jesus mao to ang anak ni Maria. Si Jesus kay ang gingalan Jesus man. So si Jesus nagi-anak ni Maria, dili mao ang Mesiyas. Mo'y bakakon. Kamo, motuo mo nga si Jesus
mao ang manluluwas. Tuo jud. Ayo. Si Juan nga magbubunyag gituuhan sa mga tao nga siya maoy Mesiyas, kay ang iyang sinultihan, ang iyang binuhatan ug ang iyang gahom nagpailag yun nga siya maumaog yun sa Mesiyas. Pero giklaro yun ni Juan diri sa atong ebanghelyo, iyag yung giangkon nga dili ako ang Mesiyas, dili gani ko takos nga mubadbad sa higot sa iyang sandalyas. Pasabot di gyud siya takos musupak-supak sa Ginoo nga mao si Hesus. Na karon liwat ba mo ni Juan nga magbubunyag? Ni angkon mo nga dili gyud mo takos bisan sa pagbadbad gani sa higot sa iyang sandalyas? Angkon mo na dili mo magsupak-supak. Tubag. Wa na maningo. Mao ni ang atong gitawag og pagtuo nga patay. Kay nituo ta nga si Hesus Mesiyas mo'y manluluwas, pero nagpakaaron ingnon ta nga kita maoy manluluwas. Kana diay magpalaygit ko kay aron wa na ko'y daghang anak, kay sus paita og daghang anak, maglisod gyud ta. Kinsay nag-ingon ana? Si Hesus? Dili. Ikaw, ang mga ekonomista, ang atong mga scientists na kunuhay nag-study sa atong population against sa atong income. Mauna sila'y gasulti. Pero nalimot ang Ginoo di ay makagamit sa 5 ka buok pan aron ipakaon sa 5,000 ka mga tao, masubraan pagani og 12 ka bukag, wa na ta mudawat ana. Ang atong gihuna-huna, ang atong personal human economic analysis. Mao na kusog kayong palaygit, inom anang mga pills. Nya wa mo magbuhat ana. Nya nitubag sa danguasan naminyo. Ang kuan kanini ang sa ingan ani kanang mentality. Kinsa ninyo dinhi ang okay ra gyud nga manganak og 12 ka buok ta sa kamot. Kana bang niuyon ana ba? Niuyon ana nga okay ra gyud nang 12 ka buok anak. Oy, wa na. Ang atong yung uti madawi karon panahon na lisod na karon panahon. May mantos una. Unsay maayos una katong magsigirag daro, magsigig daro, nya magsig pangahoy, okay to? Mas okay karon kay daghan na tag trabaho, daghan na hingwartahan. Nya lisod na hinuon kuno karon. Ikumparar ang net worth sa Pilipinas o sa kalibutan ni ato mga 1960s, 1970s kaysa karon. Nya i-equate sa tawag to purchasing power sa kwarta sa oda o karon ingka ay may mantus una pa din kay ang 5 stabos makapalit na magpagkaon. Unya pila ra man sa sweldo nimo? Naunsa ka diha? Pila ra man sa ipalit anang karon gani galalis naman gani anang sibuyas perting mahala og kuan sa una ang sibuyas ipanglabay ra daplin ay way hapit mo palit mga laos na lang guna sige na lang gutang hagpat anang nang muyilo na anang dahon anang sibuyas nga dahonan mga lata na lang ng mga bumbay kay di gyud kay mahalin karon ta tag 700 ang kilo di ba pasabot wa gid tay rason nga moingon lisod sa una o sa mas lisod karon kumparar sa una. Ang importante na atay pagtuos Ginoo. Pero gud ana sige na kog balik-balik dire nga nang pag sige natog pangangkon anang mga yuta. Nagsugo di Kristo nga angkona ng yuta. Nagsugo. Wow, ang iyang giingon ipanghatag. Pero pila man nato ang muuyon ana nga ipanghatag yun dili ang konon. Oy,
kuralon tagpila ka thousand of hectares, hundreds of hectares, nya butangan dayog private property, no trespassing. Unya siya kusog kayong mo trespass sa laing property. Nga buangon, ang iyang yuta giangkon dili paagian, sige siyang agi sa laing yuta. Ayan sa na. Di ba? Kana din gakural ka ng dagko kay yuta, wa din na sila moagi sa laing yuta di ay. Og mo travel sila ngadto sa southern part of Cebu, northern part of Cebu, wa din na sila moagi sa laing yuta. Nya kusog kay mo ingon private property, di gyud paagian. Nya sila magsigig agi sa laing yuta nga nahimo ganing public kay in service to the public, pero ilang yuta di paagian. Mga animal. Unsa man ang animal? Daw tanawan ng iro na isay pagkaon, na imudod, sikmat. Nya dili kanon. Nya kusugay manguha atong kanonon spikas, mga animal man na. Lingi ay mong tupad na ikaw dili ka animal. Oh na kining tanan nga naa nato ato gid utang gamiton sa pag-alagad ni Kristo, sa pagpaila nga si Kristo mao ang manluluwas, dili kita. Mo na bright kay ni brilliant kay ni utok mga philosophers ni sila, mga theologians ug mga dungganan nga mga tao kani si Basilio, Saint Basil and Saint ganing Gregory of Nazianzen. Purti ani nilang mga brighta, pero gigamit nila in service to Christ, in service to Jesus. Kanisad si Pope Emeritus, the late Pope Benedict XVI, or si Joseph Ratzinger, portis ang brighta ani niya, pero iyang gigamit in service to the church. Wa siya mo biya simbahan. Daghan kay ro mga bright nga nag-claim nga kamao na kay sila sa atong pagtuo, na memorize na nila tanang doktrina nato, tanan nga mga libro sa Katoliko hapit na memorize na nila, hapit tanang bersikulo sa Bible na memorize na nila. Ang resulta na nag-away na tungod sa ilang ka-bright, hapit na magpinatyanay. Kinahanglan gitag intellectual humility, ang pagpaubos. Matod pa sa sekretary ni Pope Benedict XVI, sukad pa gyud nga nahimo siyang cardinal, sekretary na siya. Hangtod gyud sa nibiya na siya siyang pagkasanto papa. Ang iya yung nakita ang intellectual humility ni Pope Benedict XVI. Pagbiya niya siyang pagkasanto papa, ni retire siya to solitude life. Sige na lang siya ampo. Wa na gyud siya manghilabot sa atong simbahan. Bisan pag sa una, maunay iyang trabaho ang pagsigig pangoriksyon sa mga theological claims or theories. Wa na gyud siya manghilabot, nag-ampo para sa simbahan. Namatay siya sa edad nga 95 years old. Kita, mga mahilabtanon kayo, mga ginikanan, manghilabot Diyos kaugmaon sa mga anak, bisag minyo na hilabtan lang yapon. No? Pari, hilabtanon sa kaayo. Bisag dili na siya maoy parish priest anang maong parokya, masuko lang yapon kung naay usbon ang laing pari. Nga nasay bag-ong pari nga moabot sa parokya, panggubon sad ang tanang gihimo sa unang pari. Di gyud ka appreciate kay murag yung siya mo'y hawd. No? Muna ako badlonga kon yung mangguba ko din niya. Ako gining klarohon wa tanang guba, ato ning giayo o guba. Ang gubaon atong giayo, wa tanang guba, atong gipunan. Nang di jud ko ma-accuse ani sa akong predecessor kay wa ko'y giguba dinhi
sa una ninyong gibuhat. Akong gipaningkamutan na ayuhon ang guba, i-improve ang dili kayo standard kay aron pagpakita nga naay continuity ang atong kinabuhi. Ug mauna ang humility, ang pagpaubos. Si San Juan igo ra siyang nag-andam sa agianan sa Ginoo, dili siya mao ang Ginoo. Kita sang tanan pulos sadta mga alagad ni Hesus, alagad sa Ginoo nga nagpakatao. Musunod tas kinaiya ni Maria nga wa gyud magpakaginoo hangtod karon servant of God. Nya mao ni ang tuburan sa kasantos, tuburan sa kausaban sa kalibutan nga gikan sa pagkagubot ngadto sa pagkamalinawon, gikan aning panag-away, panaggubat ngadto sa kahusay ug pagsinabtanay. Basta mo paubos na ta isip mga alagad ni Kristo. Sige, lingian na imong tupad. Ingna sugod karon imo na kong sulugoon. Sige. Ingna sugod karon imo na kong sulugoon. Nindot no. Ang katong wa mulingi mga buangon mo. Ang katong nilingi niya ni sulti, congratulations. Pwede na ninyo sugdan inig human aning misa karon. Sige, manindog ta mga sulugoon. Mga igsoon, si Juan nga magbubunyag miangkon nga siya dili Mesiyas kung dili sulugoon sa Mesiyas. Uban sa mapaubsanong kasing-kasing, mudangop kita sa Ginoo sa pangama nila ni San Gregorio ug San Basilio, ug moingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangalagad sa simbahan muisip sa ilang kaugalingon nga mga sulugoon sa Ginoo, sa ingon ilang dadon ug tultulan ang katawhan ngadto sa Ginoo lamang, magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga tao nga naa sa mga pangagamhanan magmatinud-anon sa ilang panaad sa pagpangalagad sa ilang ginsakpan ug kanunay nilang buhaton ang unsay makahatag og kaayuhan alang sa tanan, magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga dili unta nato tugutan ang atong kaugalingon nga malingla ug mailad sa mga saad sa material nga ganti ug dili tinuod nga mga balita, magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang Ginoo mububo kanato sa tanan nga atong gikinahanglan aron magkinabuhi kita uban ang dignidad sa atong pagkasinagop nga mga anak sa Dios, magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga matuhuong nangamatay na makatagamtam sa kapahulayang dayon didto sa langitnong gingharian, magampo kita. Ginoo pamatia kami. O Ginoo, sa among pagsaksi sa imong gugma, dawata usab ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo sa pangama nila ni San Basilio ug San Gregorio, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
igsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapakasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-o nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa pista nila ni San Basilio ug San Gregorio, imong mga obispo. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dungog sa imong ngalan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kadinyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian ug busa duyog sa panon sa mga anghel. Kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon, Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usada sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nandi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ay buman ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo Dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with anger, we laugh for no good things. No wonder that we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo nga tungod sa panig-ingnan nila ni San Basilio ug San Gregorio, maningkamot kami pagsangyaw sa ilang gituhuan ug paghubad ngadto sa buhat sa ilang gitudlo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga gahom, mahimutang gamhanan sa pulong ug sa buhat. Apan ang ato lang yung buhaton, di lang gid ta magpakaginoo, mahimo gid unta tang mga tinuod nga alagad ni Kristo, ni Jesus. Dili pagyapon ko kahimog update karon sa atong dopes kay basig mga pizza 4 pa.
Ako lang ihangyo, padayon tagpalit sa atong mga slots tungod kay mo sugod na gid tagtukod sa atong kumbento karong buwana ato ng sugdan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.